Nakoy kauban sa una nga magician tapos katong pagkawala na niya, wala ka na nana na ba? Ay, namatay? Oo, namatay. Tigulang naman. Oo. Kuyugon gali unta ko niya. Ano, isa, kuhanin mo. Ako yung padayon sa imo. Nami grupo sa una sa magulang. Imong magulang po tuod? Kompleto man na sila, 5. 5 niya. 5 naman na sila. Magampo ko nga na ay mapiang nga ng usa. Para ako yung makakuyog. O, di ba? Tuyo na piang. So, kung naka-prostitute? Substitute. Substitute na ba? Prostitute. Lulain na ito. Palitan sa ta. Pero tinuod lang yun. Ang silos biya ako ka ng pag-viral. Baka nago tayo page. Lagi. Paingon ka nga. Ihaya ko na nila na. Tadili sa imong page. Oo, dili sa kuha. Niya, pag tanaw ni mo, tag-as na kay followers. Niya mo nga, gamay pa kayo. Silos ko na yun. Tama, no? Oo. Kaya ang nag-upload ang audience. So, naagyo ko, gi-message ko na nagod. Akong away ba? Pero pag kadugayan, tingala ko nga, daghan na mo hire sa quality, Bohol, Cebu, na pasagdan lang ako sa, sige, upload mo niya. Naram na niya. Tinood na eh. Correct. So, nakatesting ka na sa una sa imong mga gamit, ikaw rin magbuhat sa imong mga gamit? Suko ko na akong kuhan sa una, tatay sa una, kay kanang among kwarto, anak naman mo kuwag plywood, among kayo kapalit. Gupo na ko itong, langkat na ito ni, langkat itong tani. Pag kanang kuhan ba, makakwarta naman ka, sa mga show ba, makakwarta, kanang biyaan na akong eskwela. Halos kada gabi naman sa una. Kay naka-income na ka. Income na, Kay naka-show na ka. That time, film na mong kita na naman tagabi na. Dukoy, sa una, tag 150, 250. Ang panahon. Pero lipan kayo. Uy, ikaw pagaling mo hangyo sa una. Wala mo man ito ikuan sa una. Sa una, kay kinumdum pa ko nga, kanang di ka kuyog sa nga show. Hangyo pa ka, 150 lang. 200 lang ko. Pugos na ba? 150 so noon sa mga kanang main actor na kana. Dili, baka performer la. Witness gyud ang mga taga diri nga magician. Kada ilang mga na-confidential nga magician karon, ila ra po na assistant sa una. Yun na. Pero tawa na yung mga kwan. Mo ako na kay assistant, kanay mong magician, masuko baka o malipay ka nga at least brang na ano po diyan. Kung naay mga yun, siya permission sa kuha, malipay ko, matudlo, pero tago-tago lang kang kuha. Tama, no? No, lain ba? Sakto. Siguro, maingon siguro nga, pre, magkuhaan ko ba, para sa mga pre ba? Gusto po na ako ba? Natabangan, pag siguro na ako. Check 1, 2, 3, 4. Recording na. Alright. Kadulang natarantagay ko ba kay medyo akong guest karon may galing kay na timingan yun. Nisugot ra pod siya siyang kabisi sa iyahang mga gig karon. I'm sure makaila mo kita niya. Kay nagtrending ni siya tungod aning social media. Kay ato pa ko tanong kung siya bagi original ani. Kanang Paulo, Palwa. Tapos happy kay ko kay actually na-invite nato ni siya last fiesta. Last August, di ba? Last year. Tapos nakita na ko gyapon sa karon ay yung mga kaunting kalamlaman. Na-timingan ni karon. Awiran lang kanang ni Brana para ano. Na-timingan magud kay nasa gig padulong Cebu. So nasa karon din ni. Ang akong nailan sa iya si Magicay. Ang siya nakabuto sa imong Facebook? Magicay Palwa. Pero unsa mga real name nimo, brother? Alikain. Nailisod isblingon, murag tambal ba? Murag nagklase sa tambal. Brad, salamat sa imong pagsugot. Mayang adlaw sa imong mga followers, tanan na mayang adlaw yung tanan. Basta kay nanguyab rin sa ko, sugot din ako. Birni bitok-bitok na gud ni. Uy, salamat brad. Ito kuan kanang dako kay it's my privilege nga sige. Disgrasya gini. Basta kay kuan kanang usa ka dakong pribilehiyo ba o usa ka dakong kanang higayon nga makauban ka or ma-invite aning imuhang kuan. Murag mahal siguro ng single ani noon, bro. Uy, naday mi karon sa subaybay. Gidalagin ako siya. Kaya naman siya sa Cagayan de Oro. Brad, gidalagi ta kadri subaybay. Abi na pagingon nimo subaybay, di mo ko suwito ko daning Cagayan ko. Kung dataplit dagat. Naday ibabaw sa SM dai ni subaybay dai no. Oo, mall pero mga seafoods mo nang ipatilaw gyud ta ka. Kuon sa ang mga kay Cagayanon maginisa mo dahil subaybay kay mga seafoods dahil kay baybay o baybay mo galing mo na no tagi pataga di magka-allergic mga kuan okay ra maka seafoods dili mo noon lae mo tong seafoods nang giingon nila kay katong mga hamonada kitsong kawali tingala ko nga seafoods dili di ay kana ang baboy ko no dito ko gitigway da plains dagat mo tong seafoods itawag hapon ana dai
Ay kabala ka Brad, taganip count ka din pero ako gining gigrab nga naka din para at least. Nag-start na dito? Nag-record na. Wala na, intro na ini. Naanda mo ng lights, camera, action. Wala, mga diretso na ni. Pero bitaw, Brad, nalipay ko, Brad, niya, nakakadini. O at least, makapangutan na sa ko sa imo ba, kay tanan yun, video ako makita sa imo nga, grabe, tanan nag-trending. Nag-expect ba ka na, Brad? Nag-expect ba ka na nga mag-trending na siya nga, katong imong gipambuhat? Wala kay ako ra yung kuan sa kong gulingon consider nga kana ordinaryo ra nga kuan ba ordinaryo ra nga performer ba sa mga birthday party na wa ko magdahom nga na pero tinuod lang yun ang silos bi ako kanang pag-viral ba ka nago tay page lagi ka nga ihaya ko na nila na tadili sa imong page dili sa kuha nya pag tan-aw nimo tag-as na kay followers nya imo gamay pa kayo silos ko na yun. Tama, no? Kaya ang nag-upload ang audience. So, naagyo ko, gi-message ko na nagod nga, akong away ba? Pero pag kadugayan, tingala ko nga, daghan na mo hire sa Quality, Bohol, Cebu, na pasagdan lang ko sa, sige, upload mo diya. Naram so, at least mo rin na promotion. O, di, una nga pangutana, kana kay ang uban giyawat-awat na biya sa mga Christmas party na ron. Oo. Unsa magitinood, kana kato siyang nga dula, sa imo gina-original? Dili ko makaingog original pero kuha na siya comical sketch na siya sa una. Okay. Kanang drama sa stage mga mubo lang nga drama ba. Tapos nagikan na siya sa kuan sugal man na siya sugal. Magdula ta tulo ka pangutana, tulo ka tubag. Biskwit imong kuan na sa Crazy Joe pwede man na to kuan. Sa Crazy Joe to sa ABCB. Correct. Saging ganila ha. Tama na kung naman ako na. Tama. Kung unsay available nga object anang gabi una kay kalit-kalit man magkumikal ta nya wa man tay biskwit or saging na ilang pasos luyo kani gamito na to basta kay kanang on the spot ba okay dito nahigayon nga wala may object yung makita lain palwara kay dakpan man kalubinan man luyo sa stage palwa so literal gid luwa gid na bay dili gina palwa inyong nakita nga kon palwa palwa na palwa di tulo ka palwa tulo ka palwa ginanglan gamit na mo tong dili naman uso ang comical sketch sa mga stage kay para sa drama ba di na uso wala na gihimo na ko games sa mga bata mag-show ko akong gihimo games natingala sa kuana nimo nga game bad kay musipyat yun sila no sipiat tong tutukan nimo ba para masipyat ba pero na ubon maro mag-ana di uminaw nimo sa una pa nimo na ginabuhat sa una pero wala gyud ko magdahom nga mo kanang ganahan ang uban na wala ra ko na sa kuagod para mo taas ng akong show. Para painat ba? I think dito ba tapos in fairness to you, nakita na din ang uban nimo nga mga videos dayon po. Napoy katong sa comment ako nabasahan ingon nga, uy bata pa ko na bata pa siguro ka kay 1998 nag-perform naman ko. Talaga? nag-perform 1998. Purpose. Pila na edad ni mo? Pila yung kong na to, gawa may nag. Pila na mo edad? Kuan, kung pila edad ni mo, mapunay ako 27? Oo. 2K na ka, Bert, na performer? 2K na nagsugod ko pagka-dancer na. Tapos, pag undang na kong dancer, dito rin ko nakabalungan. Di ko kabalong sayaw. Di proxy-proxy ko sa una, sa grupo ba? Wala yun. Fighter wine sa una. Lagi. Kuha na sila, Julina Magdangal, Magpapaka-up dancer, usason may nakakuha na. Pero proxy ako ato, kanang gusto lang kumuuban ba? Pero na kay grupo. Na may grupo sa una, sa magulang. Imo magulang po tuod. Kompleto man na sila, 5. 5 niya. 5 naman na sila. Magampo ko nga na ay mapiang ng usa, para ako'y makakuyog. Di ba, tuyoon na piang. Para ikaw, pero dili ka mean. Dili. Lugar. So, kung naka-prostitute. Substitute. Substitute ba? Prostitute. Lulain na at palitan sa ta. So, substitute yun. Kanang mga dancer, di ba, na magdugay. Magdugay, magbulag-bulag. Na Delete naman sa babae ang pagbulag-bulag na. Pwede siya, tungod po na. Dahil kan manarbaho, ano ba? Okay. Nangita kong laing kuan nga, mapabilin gyapon ko sa show ba? Okay. Potong nagkuan mi kanang nag-clown na, duha mi ka buok. Tapos kato kong isa ka clown. So pila to ka years din nga uy kadyo lang ha. Uy, Brad, ako ka, Brad, pampa-welcome na ako sa imo, Brad. Okay, lain na po nila mga suko. Nabikil na sila. Lain na sila Bikla galing ninyo. Bikla katagana. So, ang pagsayaw-sayaw, mga dali lang to. Dali lang. Nagtitiging makeup dancer. Tapos nag-shift ka into clown. Clown. So, kanang mo makita lagi na kanang clown yun nga naon. Tapos mag-show sa mga barangay ng mga pista. Anana ba?
Oh, pero dili nang parehas clown karon na sa mga birthday. Oo. Kay mura mig mime sa baba. Oh, ay. Sakto ba na nga kuan? Kisa may nakahatag si Mona. Kisa may usa ka tawo gyud nga gitawag consider gyud ako nga siya gyud kuan ako kanang Oo. mentor kapag nahimo kong performer. Kung kaila ka ni? Si Junior Kuling. Ay, si Kuling! Oh, siya kuan sa kuha. Siya nag-build gyud nako. Sa Dos Compañeros? Dos Compañeros. Mo na sa gitara, di ba? Dili. Katong isa, katong iyang partner. Oo. Kasi si Junior Kuling, lahi na nga grupo sa una niya. Pagkamatay itong partner ni Franklin, sila na nagtandem karon. Siya mo yung nag-ano sa imo. Kami maghimong props sa una. Kaya wapoy baligyan props sa una. Kanang mga tuiga. Mo sana akong gingon sa imo ha. Kay kung pare-pareharam na tag-edad no. 27. So kung late 90s ka, Brad, ka-remember you go, shout out po di ko kang Jax the Magician, ka-remember ko sa una. Bata pa ko Jax na. Oh, galing. So nakinumdum ko sa una, Brad. Makita ka sa ayaw lang mo kalain na sa una ka ng murag. Musay, maluoy ka tanaw sa Magician ba? Kay luoy kayo kay customize ang mga gipanday ra. Tapos, ang pagsulat ka ng hiwi pag yun kay pinintalan lang. Ano ba yan? Plywood. Dili pareha ka ron. I don't know, tungod ba na sa dagan ay mapalit sa Shopee or mga commercial na mga ito man na commercial na commercialize ba ang kuan talaga burag ako nakita karon kay ang mga gamit sa mga magician na burag mas afford sa una ka remember ko mahal gyud daw kay na tinuod mahal taw say mato pa ka sa US pero pinaana pa ba kung imported yun tapos kung gusto kag imo na kay awaton mo nang usahay customize an imo ikaw ray mag tinuod na correct. So nakatesting ka na sa una sa imong mga gamit, ikaw rin magbuhat sa imong mga gamit. Suko ko na akong kuan sa una, tatay sa una kay kanang among kwarto, anak naman mo kuwag plywood, amo kay kapalit. Gupuno ko tong langkat na bitaw ni, langkat ton tani. Wala kay kapalit nga plywood. Ang para sa dinding. Langkat man ni, langkat ton lang daw. Pailisan lang tong bag-ugon, magkwarta ka. Wait, pili mo edad ang lugar, bro. Kanang time. Agil na maklaro na ginoon itong edad yun. Mga kuan ako sa mga 20s early 20s na. Kay 28 naman ko ron. 2019 ya 20. Kwinta na ni sila ba? Pero naka-graduate ka, kuwan, bro? College. Wala. Unsa ra man tinuod kung nag-eskwela pa lang ko tarong karon. Grade 6 na ko. Dili high school ra taman. Bagal katiwas. Baby dong, bitaw tinod. Ano man na? Unsa may kuan na to? Di pagkakuan, broken family mo niya. Pagka wala kong hila ko. Wala ko may hila kon pag Sorry. Dili kanang kuan ba makakwarta naman ka. Kanang sa mga show ba makakwarta kanang biyaan na kong eskwela. Halos kada gabi naman mi sa una. Kay naka-income na ka. Income na, Kay naka-show na ka. That time de film mong kita na naman tagabi na. Dukoy sa uno, tag 150, 250. Ang panahon. Prolific kayo. Uy, ikaw pagaling mo hangyo sa nang wala man toy kuan sa nang. Lamir bang feeling ko sa na nga imuhang own money ta ikaw talo nagpalit og kanang mga bisag itlog bulat tay madala nimo sa balay murag lami bibing feeling ko. Tinuod kanang murag murag responsable na kay ko bay kay ako na nagpalit sa sudan. So na kay namdum pa ko nga kanang di ka kuyog ana nga show. Hangyo pa ka kita 150 lang. 200 lang gud. Pugos na ba? 150 so unsa man kanang main actor na kana? Dili, backup performer la. Backup performer. Sigo ang kuan gyud kanang performer ka ana experience gyud. Kay daghan karong makita mo nako di lang mga suko mo ba na. So kita naman po do. Kanang ubang mga nag-perform og magic ba nga tan-aw nila naalang kay props. Naalang kay props tapos pwede na ka mo mamahimong magician. Dili by ira sa gid mo kugulingon gyud. Tama ba? Sa uban magic lang tanawon pero ako nagatanaw ko kanang kahago gini mo gipraktisan gyud ani mo makita mo na ko gula gud. Makita ni mga murag. Kulang pag gini sa. Isalang ka dinha nya. Kanang magka-palpak-palpak kuan ko magtanaw ba? Kanang sayangan ko magtanaw. Nag-clown ka. Pag human nimo clown tapos na magician na din ka. Sa pagsulod pagka magician. Unsa man inaay dong dawatan ning bato para permitan nyo. Unsa po transition ana? Wala lang nalang ko gitanaw, nalang ko gi-idolan pud sa una. Okay. Dagi na magsugutan no kanang murag na kay gi-idol, na kay kuan. Tapos murag feeling nimo murag kaya man ako na ana bang style? Mura yun ana, nga hilig sad nimo. Tapos
So man diretso ka na yung magician o nasa kay assistant nga magician pod. Assist na ako'y kauban sa una nga magician tapos katong pagkawala na niya, wala ka na anak na ba? Namatay? Oo, namatay. Tigulang naman. Oo. Kuyugon gali unta ko niya. Ay sa kuanin mo. Ako yung padayon sa imo. Sige itong, watsa ni mo gitong lobby ba? So, tama na. So, na magician yun. So, assistant ka. Ako, oo. Daw, kuyog-kuyog. Ayaw, makita mo lang ko na pang mag-magic na ikaw mo itig, hawiri. Oo, na. Mo na yung trabaho na. Oo, na. Pero, usay po, dili ako yung may assistant niya. Nagi si assistant nga lain. Na mag-ampo. So, substitute na po ka usahay. Sige na di ka substitute. Ba? Dancer ka primero, substitute na ka. Tapos katong uban ni mo, substitute. Karon na po, nag-assistant ka sa kuan, substitute lang yapon. So makampo na sa kang magsakit to yung assistant. Mahulog sa lubi. Mananggot man to, matagak kung taga para di ka kakuyog. Pero edad-edaran na ang magician. Edad-edaran na. Si Tatang Tamulmul, kung nakakuha. So mga brad, katong nga time, naniid ka or ginatudloan po ganiya? Wala, naniid lang ko. Di mo tumutudlo. Ay, pero sa sige na mo kuyog-kuyog, makita na. Di tinudili sa mo ingon nga, wala di ingon nga, do. Tiguwang naman ko, do. Kanang pagtuon ni do, may na lang basi ikaw. So dili nga nang naitabo. Nabitoy akong punchline sa kuan sa kanang mag-show ko nga. Ang tinuod nga magician ang ako yung lolo niya pagkamatay sa kong lolo. Pero di na tinuod pagkamatay sa kong lolo, ayang pagka-magician niya gibilin sa ako. Nasa wa pa siya namatay, akong gitugundaan nga. Wala naman tag nagsiwa ni noon. Dong, og mamatay na ko dong kada mga gamit ako sa magic dong nga imo na dong. Mo to, lipay kay to niya. Sukad atong sige lang ko paabot nga mamatay siya. Dugan. Di na tinuod. Wala pag gipangga po na ako eh. Wala gyud ingon nga gipasa. So ikaw rapod ang naniid nga dapat maka-learn ko ani. Oo. Kay kanang sa unang panahon man gud, wala pa social media. Makita ka magic yun. Tanan yun, maamis ko eh. Tinod na eh. Oo, maamis ka. Tapos, nidako, biasa ko, mga goy, bag yugo. Oo. Bislig, sorry ko, dilsur, bag yugo. Pag-ingan na, pag may mga show. Oo, tapok na yun. Yaka din ka sa tubangan. Yaka din ka sa tubangan. Tamanga nga din ka. Unya, kuhan, na ako'y background nga, kanang musaka og stage. So, kusnada ko. So, kibali ang confidence, pero di na kay kamandog sa tao. Tadi ba nagkuhan pa ka ng borg balancer? Say tawag na? Balancing na. Kana sa mga mga object. Lagi ka ng dili tig balance na ko na. Mano yung siya ba? Balancing act. So daghan na gid kay na ano ba no? Nagi ano nga ko ano? Daghan oy. Kung makisgot lagi tagkuan lagi kanang kinabuhi, katilak gyud. Pero in fairness mo, mas bata pagkatalan sa ako. SS. Binatanan kayo ba? Gituyo mo siya din mo ng pinakalo-kalo, pinanangan. Imong get up ni mo ba pambura mo senior high? Tanggalad daw kalabit. Gusto ka makakit. Dari nga. Mobitong na atan na pirmi. Tapos, usa dito nga year, Brad, nga katong nag-viral na to imuhang kuan. Usa to nga year na? Unang viral na ako kuan katong kasagsagan sa pandemic. Na may mga kawat-kawat atong mga event na video to nga nagkuan. Nahadlok ni ko siguro nagkuan mo tapok man niya. Lagi so pandemic dito. Pandemic to. So bawal to supposed to be. Bawal viral man. Iyon tani mo nga throwback ni 2016 pa ni. Kadugayan din na. Nahimo na di kang main kadugayan nun. So, yun sa man mo pagkuha og mga bag-o na dayon nga mga magic. Pagkuha na, katong nauso na mga kuha na, available nga, mapalit ni mo. Ito na dayon uso na ga-earn na gyud ka to, Brad. Una na nimo okay na ko. Ga-earn na ko. Yeah. Pero makabuhi nagtulo ka asawa. Sorry. Pero sa una gyud, wala pa na mga kuhan, kada mga party needs, party shop. Lagi, tama no. Show sa una stage gyud. Sa una, ay tama no. Kay, wala pa organizer sa una kayo. Tama, event ragi ka mag-magic. Sa una, dili pa kayo ng kanang birthday nga na ay magician dahil. Karon halos, ang mga magician karon ingon na to, halos kada adlaw tungod ana mga mga party agency. organizer. Sila na ngayon nagsugod ng mga anak day. Sa ako 5 years ago, 10 years ago. Sa ako alang na balaan sa ako ang kuan diri sa amuang lugar. Naa sa 2008 ana. 2008 na nagsugod ng gina-package na rin na siya. So mo nang mas nidagan ang racket ron kay matag birthday na magic. Kung ikumparar nimo ang lungsod, taga tuig ra man na mo kuan. Pero ang birthday kada adlaw yan na. Yeah, tama. Kada adlaw niya bisag asang lugar. So mo sa mo nabantay nga murag okay ang kitaan na. Okay ang kitaan na ni. In a day ba unsay mo pinaka-experience in a day nga pila ka book show nimo?
Naka-experience Dili kayo ang sa among lugar dili para sila diri sa akong mga amigo nga mga magician. Sa kagaya diri, oh. Pinatyan na yung sila diri. Isa ka adlaw Halos kapito. nga ano na yung mga na. Dito pinakataas na ko ng 5-4 na. Pero tagsarap ko na mahitabo. Na mga season ba? Na season. December na. Or na birthday. Nakatry na ba kag pag magic sa ng lamay? Oo, tinuod eh. Na. Ano man kay ang namatin gusto ugon? Gusto siya kanang naibibo siyang kuan ba? Ya, ako magsiyo ko na ang lungon sa luyo. Ya. Ngit kay diri ka magatubang mana mo bangon plano pakpak ba. Ya namay ako ang kanang adlib na ko pamakpol mo bisag diri mo pakpak. Pero tama ka ba comedian gyud na no? Kay in fairness mo si mo bay. Di man lugot katong mo lang tisyo tong palwa pero in fairness mo ha. Tanan nimong act nahimo namang yung actually galing murag ako nabantay ako lang niya. Nabantayan ako murag mas ganahan pa nun ang tanaw na sa di na magic katunog yung imuhang pag-joke kaysa magic yun mismo kay. Tinaw dito. Diba? Murag mas kaya na gani makatawa mi ani niya. Murag naingana na murag mo na po yung nahimong edge nimo. Sa tinuod lang kuan gyud kaning sa personal gyud ako ba sa mua. Hilumon ko. Mga silingan ako di ko halos maningog kay ngon sila. Tinuod. Mo ba? Pero pag sakan ako sa stage, tangaan ako nimo props ana magsugod na komedya, tingala ko tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy din na tumaguman. Okay. Pero sa personal, dili gyud. Wala, makaingon sila stricto man tawahan no eh. Di ay. Tinood gyud na pagkasuplado ko tinood pagka-istorya. Di asa kuan. Pero pag stage na malahi na din ka. Ambot kanang di lang ko ganahan ba kanang manilingan, barkada na kung naa balay na ko suod sa balay. Dili po gabantay pare rapor sa asawa ni rapor. Dili. Okay, teka muna. Before na to istoryan pabalik kung asag yung gikan taga-asag yung para din. Pakanon sa taga Brad. Reza diri Brad. Aram mo din Okay, okay. Pero Brad, kailangan og ano ha. Kailangan lang kadyo lang ha. Kailangan og kuan ka. Apron. Mo na ni apron eh. Mao na sa may life. Kailangan din na ho. Burot ka Kani siya imong. So kani siya mo. First honor. Apron kani bipron siya. Apron. Positive ug negative. Bipron. Dili kay para dili ka magkamansa-mansa. Na rin na. So kita mga on sila maglaway. Na. Kuto na ato lang ni sila sultian kung unsa sila lasa, unsa lasa. Brad, kani kaon din interview day. Sama. Naila, di ato ihungong na nako ni sumangil naman ni nga interview para makakaon ta. Ano yan? Balik ta di ugma. Balik sa taog man. Ingno na to nga sige tag interview. Interview ta. Pinakadabis na ako ipatilaw sa imo kaning ilahang. May kamera ani. Ano. Sipos gyud ni bay kini. Sipon. Nay kaila kag lukot. Di. Di nila. Lukot ni asuka. Na Brad, na iko ni Brad. Pili ka na kompleto na. Ato ni pakaon na pinamukbang ni karon din niya. Ana din ni ha. Ana ni siya. Balik mi di ugma mama. Okay, siyempre ang amo diri gusto nga akong bisita ba at sumubisita sa kagindi oro makakaon pod. Dribble na tanan dul. Hatag dili i-send lang namo sa imo ang billing paghuman. Gihak na ni. Brad, natay plastic gloves. Unsay imong nahiligan na menthol blood? Flavor sa kuan. Ko siya mo puli. Condom. Condoms kamot. Dili ay kabalaka kay paghuman ani, di man nato ni hot don. Buuton kini sila sa Subaybay. Yes. Utang kayo kung anhin tayo pakanon tanong. Yes. Maulaw mo sa tani, mamoy. Saan kayo na sila mabikin? Maulaw mo sa tani. Naikok, ma'am. Naikok zero na. Naik gloves, Brad. Para dili ka magkamansa-mansa. Dili. Lahir man yun ang pinag-gloves yun. Ana. Mong labar eh, tani. Na, dili. Na magpatuli. Mo bitaw itong pag-ingon mo nga, pwede ka ma-interview. Kani, libre ni paniod to. Ako talaga tayo may kadlaon para way kaon ba? Sige, tutok. Ano, bigyan akong lukot ni. Sige, kaon sila. O kaon sa ta kay ato sa ning imukbang og tarong kay pa. Mga agda sa ta, Dol. Mga agda sa ta. Boss, pamahaw mo. Pamahawa mo. Mga magician ra ba ni kalit lang mo namoy mga kwarta sa inyong bulsa dia. Ay kuya okay ni. Tapos tingala sila wala sila halin. Basig na mo kwarta hatag lang na dere. Okay. Yan na.
Larga. Larga. Brad, tilawin niya among kaning ilahang bread diri Brad. Basic, di na pandisal ha. Pandisal? Di na pandisal. Oh, di ba? Gay sa gawas, humok sa sulod. Crispy sa gawas. Unsay nandag si mga asawa, gahi sa gawas o humok sa sulod o humok ang gawas. Gahi ang sulod. Ano apel? Yun! Disgrasya na sa tani karon. Sarap. Mahilumon mo tagkalit ani Brad. Taon na siya, guys. Napil lang ko ano. Wala. Pili lang ka. Dami, actually. Nagkan diri, oh. Pili lang mo diri. Oh. Na diri. Ayan, sarap. Sarap. Subaybay special sauce. Interview ako permi bay. Matagan ni mo diri, interview ta. Kundi ko sayop kaning isa, okoy. Sige tawag kani? Oh, ano? Crispy Serena. Crispy Serena. Sabi- Asawa sa Shokoy. Na. Para ipapil ang ano. Dayon kani sausawan suka. Ana. Bet, Fish balsam. Ah? Fishball sauce. Na paminawan ninyong crunchiness. Crispy Serena. Nya lami. Okay. Murag crispy Serena po doy. Ay mo kabalakan na nanaw. Amo rin isa ito sa kalamin eh. Harap. Duble ni ka-video. Podcast o vlog pag yun. Duble. Nara ba? Garay pa ba? Naaraman din akong tungit tao. Garay pa rin ka? Nakalimot ng kuan ni sa nga ani gali bay. Ang uso daw karon ba ang mga itsuraan daw di na garay. No? Iyabo na. Berag tago ani. Brad. Sa inyo dito pag makita kag kinasun, butangi butter para mo lami sa mo. Ano? Oh. Awa na na. Kita ka na. Oh. Okay. Paibog-ibog din ha. Oh. Na, paibog-ibog. Sapan yun na. Lokot. Mura natin ka pareha, Brad, no? Kay pareha ta nagsugod og dancer. Ano? Dancer, sa sugod sa ABCBN. Backup dancer. Panguman sa backup dancer. Pero diri na ka. Rin ako. Sana. Oh, may ibig mga green. Tabalin mo yung kikayan. Tapos pareha din ta, Brad, ka na pong nagsugod ta sa kanang mga assistant ba? Oh, ano nga na? Kada bang maniid ka ba? Uy, okay. Witness gina mga taga diri nga magician. Kada ilang mga na kompetensya nga magician karon, ila ra po na assistant sa una. Inuoy na. Pero, tawa na yung mga kwan. sukatay mo ako na kay assistant, tanay mong magician, masuko ba ka o malipay ka nga, at least barang na ano po dyan? Kung Nga sa bulsa. kung naay mga sa permission sa kuan, malipay ko. Matudlo pero nagtago-tago lang ka nga kuan. Tama, no? No, lain ba? Sakto. Sir. Siguro maingon siguro nga pre magkuan ko ba para sa mga pre ba. Gusto po nako ba. Natabangan pag siguro nako. Pero kanang murag, medyo tago-tago, murag, gisikreto ra ka. Oh. Kana mo medyo, Lain. tama, sakto. Parang sa kuana. Pero medyo ano ko ha nga, ikaw di ay in person, dili gid ka kanang murag inamigo anana Oh, dili. ka oh. Sa amo ang lugar nga way makailas ko ah. Awa anang Ito na nailan sila nga nakita na ka sa social media. Oh, ana tinuod gyud. Kuan day niyo. Labay na day hilom ra man kayo. Pero yung mga silingan na pa nakuan. Tinuod. Pero kabalo sila sa imong trabaho. Naiuban kabulo, naiuban dili. Pero sa kan mangatang ko kuan sa una sa wala pa ko kasakyan ba. Commute pa ko. Mangatang ko dahil sa gawas, mag-commute. Dala ko kuan, mayingon sila asa mo ka mamaid ka bulang. Kana mo mga box ba dala? Oo, lagi Na, tama. apa yung mga tana, sama siya, make up mo sir. Pero ang pinaka-worst gid na mo.
Dari ko di ko kalimot diri sa Medina. Oo. Atang nakubas. Kiduol ko kanang tigulang na ba ni ana sir. Nya murag magpakiluoy ba? Oh. Sir, tambalan mo sir. Murag na siya patambal dito. Dili ma'am kanang kuan yung kanang para perform ni ma'am. Tambalan. May talaga nalingaw nagkakana no tapos nag-improve nga mo na gini. So nahulog ba nga muna ni imuhang Oh, bread and butter? source of income. Oh, source of income. Mo nilain. Di ang pangutan na karon. Before ka nag-viral o nag-viral na ka, mas dako sa nang depende sa talenti. Mas dako na. Mas dako na. Tapos abot talaga layo. Muna, in fairness, no, muna yung nakalami sa social media. Tama man po na siya kay gani sa ako sa una, bisag na ako sa MOR, naradyo ko sa kung asa ra po makaabot ng signal. Kaya naman na kay, for example, arang-arang may gamay, kaya ang IBCBN naman sa Butuan, Dipolog, o ingana. Pero dili may mailan pag matumiog mga Cebu, matumiog Davao. Tinodo. Di makaila sa mo kay wa manabot ang radyo dito. Ang range nila sa inyong kuan. Oo. Pero katong ng social media na nga time na nagbitok-bitok university na ko. Lah. At least moabot na ka og kuan ang imong mga hosting, moabot na og Davao po, nadto na po Cebu ka na mga ana ba. So murag for us nga wala tay mga bakir daan ba sa ana ba na sa una nga mosulod ka og kuan kailangan na i-bakir. Lagi Express mo ha nga sa social media di at least ikaw na expose ka sa tibok area na sa tibok lugar ba? So na sure ako kanang mga likod sa balay, ano ba kang tubangan sa balay, na barte ba? Tino na eh. Nawagani nga barangay evento siya niya, wala laing dressing room, nag-ilis ko ilawom sa landahan. Tino na. Pero tapos gisulbi ka ninyo ba di man presa mo sa hosting nga mag-ilis naman mi kamo na mo yung mga pagkatunalias ba panuksok niya. Lisura. Hindi manuksok o ka na mga kuan ba panyo ana. Kani. Nakatesting na baka nga wa bayari. Katesting na wa pa gipakan na. Mo ba? Ano man Ano naman to? Ako lang isinas kuan na. Nya wa pa gina ipapanihapon na. Daw bitabla. At tablawan to karon na bayaran. Kung nagtan-aw mo ani ako. Nanglabi angan la na. Murag dool-dool ba nga lugar? Nakatesting sa gangan na sobraan ka enjoy. Grabe ang tip gipadak-an og mayo. Naasa na. Nakatesting ko nga while nag-perform pa kuha siyang kalipay, nagdagan pa ingon sa kuha, nag-anad 5 mil. Ana tiguang Kamulo pagkagwan. Kamulo ko siya. Gadagan ka na At least muna nagkanindot karon kaya at least kung pwede kung nindot Tagalog tip. So, boss, ikaw nakatesting man katong wala pa ma-commercialize, kamo pa'y magpanday. Karon kay na naman tay mga available na pamaligya na pod og kwan. Mas easier na ba imong trabaho ron? Unsa po'y challenge ana? Tinuod mas easier na di naman imo naman lang paliton. Di naman ka mamuhat. Pero tungod kay accessible na pod siya, dili ba ang challenge ana so daghana na mo ani nga buhaton na man. Unsa man nimo nga dapat lahi ra pod pag ako gyud ang modala ni. Unsa ba sa? Pag for example na affordable na, pwede na kamo pwede ka palit, pwede ka po kumupalit. Pero unsa may imong giunaw na para sa imong kagalingon nga dapat murag lahi gyud ning ako dili. Sa diha pod nga part pod, lahi pod ko, dili ko para sa uban nga kung unsay uso, dito makapok na sila. Correct. Sila tanan ana. Dili ko lahi ko. Kung unsa tong kanang naa sa inyo ha, dili po ko na mangita kog lain. Nga para unique yun. Para na mo na sa tuwa. Kay para kung mag-show ko, di ko. So matag-guess ni mo ba? Makita mo na ako. So unsa na, every gig ni mo na kay makita dayon nga kanang, kanina ko'y pwede madugang nga joke ani. O kanina ko'y buhato na ni anak. Madisgrasya na usahay. Kanang na mo, sulod siya muna ba nga, adlib. Yan na mo nindot kayo. Ate man, ano to siya? Para mo na ibang gamiton ni mo. So pag naki-adlib nga gibot, wala nang katawa. Ayaw. To next time. Nakatesting ka, Brad? Unsay pinaka-kuan nimo nga experience ng murag na pinakapalpak nimo? Experience ba ka? Ang murag na bulabog. Wala man. Wala sad ka nang or nangayabog. Grabe. Agak nung ko sa stage noon. Nakatesting ka? Mawag intro ba? Nya kay ang stage kay danlo kayo kay naay ka nang nagkuan nito, nag-perform nga nagamit og oil. Nya ako na sunod na ana sa hagdan. Nya pagayon ka. Intro pa lang ka. Intro pa lang. Dala na ko sa akong intro. Tawag na. Pag kuha na, pag kanang tawag ba? Ay, comedy, magician. Pagsaka na ko, digya, suda ko. Anag mo tawa, comedy ka eh. Ito ako, amo kayo ba intro ni? Comedy ka na. Tinuod, yun ito, namukmo na ko.
Pero tingnan mo na, so, turap things, no, kay magmukbang pa mi karon para mas lamig na mga kilay, ra gitong mga istoryahay nga kaon ba. Boss, una, kung na mangutan na karon, ulitaw pa ba ka minyo sa status yun mo karon? Di, kuan, kanang karon, kuan ko, kaning, Taro nga. nakoy, nakakuang ko kuan, tinood niya, nakakuang ko kanang, akong kakuang ko ron single mom. O, single mom. Pero, dawat ako yan pagka single mom, pero akong di madawat yun. Kuha siya magsaba nga na si anak. Single mom galin, so nagyan. Kuha kabalo na yung sabi na. Basta English ang gani, wala kita anak. Wag kita. Sabay-sabay naman na. So, pamilyado nakakaroon, bakit Nakoy ana? Nakoy anak sa katong permero na ko, kuan. Ay, gwapuha ginitong amigo. Duha ka, anak ko'y college gani. Ha? Oh, college. Duha raman na sila. Duha. Mike Lucky. Okay. Mga anak, nak, Miko. Si Mikaela. Napapad rin. Mugas. Oo. Nanginabuhi. So muna na imong gibuhi karon day kani imong gipambay karon Manila na. yan. So sa imong kuan medyo okay na andagan sa ngani ugmay na lang gyud nga napoy social media no. Oo, tinuod eh. Kanin kagayan sa una nga. Di sa tinuod lang bitaw dako kuan gyud dako gyud akong garbo ba nga nakapatong kog. Di kay kanang kagayan murag Metro City ni ako kayo. Nya nakapatong ko sa stage nga tungod nimo. Lagi tinuod. Ako kay to na kong garbusan nga nakakuang ko kuan. Kagayan di urot tong panahon pa ninyo ba? Tama. Ato naman ang utrohon doon balik diri. Pohon. Pohon. Ana, kay mo bitaw na excite sa kong anak. Naka balik ta uma. Lami gani diri. Saan mo nang pasalamat sa subaybay? O last na lang, unsay advice nimo katong mga sugod pa lang karon nga mga magician ba ka or sana ba ana ba? Sa mga Kani mo unto na ako ni content. Nakoy nakita kanina sa mahisgutan niya sa ato nga part kita mga performer. Murag issue po namo ni. Kana bang sundog-sundog bitaw. Unta kanang ato nalikayan. Kung sa naa sa iya respetar to nga iyahara to magmungla ta ato ang kaugalingon. Kay ani man siya idol. Kung dili ka para di nga talent, may lami gina sa imong performance, sa imong daway mga istorya ka. Tama. Ang kanang props mapalit mo na siya. Correct. Text ko. Kaya na ma-practice nimo. Tama. Pero ang dili ko mapalitan na kana makita nimo idea kung giunsa nimo na pag-perform sa tao. Muna ibay baligya na. Brang execution. Namon taan ni damito na to. Okay. Issue ba na ron sa medyo sa industriya ninyo? Sa una pa na siya. Sundog-sundog ana. Sa una pa na siya. Pero sa man na ron nga na may mga so, daugon na lang yun sa performance. Utong na lang. Ngayon ako daga makita mo sa mga nagabayaran lang ang video nako. Makita na ako akong kaugalingon sa uban noon. Katong mga laki ko yung video one time nga tingal, di ko kabalo kung kabalo ba ang host nga ikaw ato tapos nasa gipambuhat po nga murag ako magyud na nga style. Na, di ba? Nang magsunod ka ha, na host diyan naguna. Ang katong mga punchline nako gamiton. Tama. Okay, wala ko. Tama, sakto ka. Parehara na sa kanagong panang banda. For example, kung na Manila band, kung ikaw front act ka nga band, ayaw kantaha tong ilahang kanta. Kay ilahan man ang kanta. Pero yan na ba? Tama man na siya. Saka na imuha man to nga punchline. So ang ending, nagamit na yun. Nagamit. Yeah. So kadang, kuha man na agad, na murag ikawatang kag atubangan ba? Sakto. Kanta ka na, sa'yo nagkanta na ka ng, ang magnanakaw ay mapagsamantala. Madaling, daghang klase sa kawat ba? Correct. May magnanakaw ng oras, talino at pawis, pati ang galing kung minsay na. Ba? Walang kakabalo, ang katunay sundog nimo, ang laing termino na kawat. Likay na tumimot ang kawat. Natay nakuha karong konting kalamlaman da. In fairness nga, viral sa na imong konting kalamlaman. But, just in case lang, I know, dagan naman kay followers, pero just in case lang nga, kung ano, asa sila mo contact sa imo, basta ako nakita ko sa iya personal, kung nalingaw mo sa iya sa video, sa personal, nakatawa ko, na kayong ko nga, mag-magician na po ka ako, niya na ko. Ay mo ba, tiyo-tiyo, may kaon ko, tinudan may gano'ng kaon ba? Limay kayo mga kaon sa ta? Pili nyo, pag kurambo tani, pag uman kay, uban na to nito mga kuha na to. Bitaw, Brad, unsaan, asa sila mo contact sa imo, imong fan page, ikaw may admin na, ano ba? Ako ra. Very good. Bantu ka kayo reply na yun? Naman ko yung Facebook page. Akong Facebook page, namaligya akong page sa Facebook. Page sa baboy, manok, kanding.
Dili katong Magikay / Palwa. Ay Magikay kanang sa tawa ng kuan ana. Dash. Oh, Dash Palwa. So mo na Yeah, ikaw mo to baga na. Ikaw mo ka na. Ako Kung yung na mag-emission dia, patay. Di ana. Dili pwede. Ayaw, pwede. Ayaw. Kana lang kanang for businesses, Oh, ay lang nang kuan ha. promotions ug uban pa. Kay daghan na kay mo. Maglibog na ninyo. Pero in fairness, again, makalingaw ka, Brad. At pos in fairness, kabalo ka mo basa sa imong audience. Salamat Tapos, ang ako pong nakita sa imo ha, supposed to be sa una mo na yung magician para sa mga bata. Ang ikaw, Brad, all ages ka. Ang imong performance, katong pagtanaw na ko, gidalata ka din yan, yung nga, grabe ang katawa sa mga bata, pero ang mga dagko, mas grabe ang katawa. Akong gihimog subject ang mga bata. Oo. Ang mga tawang dagko. Correct. Muna, Tama ka, sakto ka. Remember, ang muhatag og tip, ang mga dagko, ba? Oh, mo man bayad. Mo man magpa-book, di man bata. Correct. Tama. So, at least, ang challenge lang si mo, Brad, no? At least every year na lang sa UK dapat, unsa na po'y bag-o. Lisod kayo. No? Nindot unta na siya para naapo kay lain na pud nga makita sa tao ba. Kaya siyempre, i-invite ka na ako karon. Pag next year, invite ka the same client. So, siyempre, magunon na sa kung saan na po guy, borag medyo additional. Anong may ana, di ba? Nindot unta na pero lisod kin buhaton kay kanang sa para na ko muuli lang sa balay og magkuha sinina. Wanay panahon mag-practice ba pero kada Okay. panahon atong kuan katong pandemic dagang kay kamo na practice. Dili lang unta magka-pandemic kay para maka-practice ta. Okay, mo ginasakto dapat mag-practice yun, no? Oh, practice kay tayo. Okay, sige na, di namin Brad, salamat kayo sa mong panahon, Salamat Brad. kayo. Okay, magbukbang sa amin, magbukbang pa man. Kaon sa ta? Palungo sa namo ning podcast na mo kay magbukbang sa amin. Kay among mga goy gipanggutom na. Lain nagtinanawan di na mong ngisi. Okay? Mapil na sa Okay. studenta. Thank you, guys. So, daghang salamat no. Once again sa akong kuan, akong idol po na ako ni sa una oy. Bata pa ko, yung Oy! siya daan. Oy! Idol kaila ko ni kalimot. Tingahan gani mo. Birthday bitaw. Pero nakashow gid ko sa fighter nga naa ka. Nakashow gid ito. May show sa plugin nga. Murag nagkasabay ta. Nagsunod ta. Mo ba? Panahon ni kuan, panahon ni Ikaw sa itong nambato na mo siguro? dili po din. Kita gibato ato siguro. Sige na, magmukbang sa aming Kaon sa miya. Daghang salamat sa kuan. Kini si Magikay konting kalamlaman. Ang weather ay buhay-buhay lang. Murag ako po ning kuan na.